pakatok sa udto ani na po kita nagbabalik mga kabisyo, my love so sweet. Adlaw nga Biyernes today, pizza 21 ning bulan sa Abril tuig 2023. Kumusta ta ninyo diha karon? Hinaot nga nakapanukad na mo sa inyong pagpaniud to. Alas 11:16 na gyud. Plus start ta magubanuman ini itong programa karon mga takna. Hinaot nga nakapanukad pud sad mo sa inyong pagpahimsog sa kalawasan. Di ba sayo pa lang sa buntag nag-exercise na, nagpabinat-binat na sa inyong mga kaunuran, kabukugan og labaw na nagkaon og mga masustansyang mga pagkaon inubanan sa pagtumar sa ato ang produkto diri sa Calabo Herbal Food Supplement, di ba? Nindot kaayo sa tanan. Kompleto gid kayo ang imuhang pagpahimsog, pagpalagsik sa imuhang kalawasan. Mo nang aniyata duyog ta mga bisyo, my love so sweet. We are live there sa atong Facebook page, DJ Michaeling a Facebook page, Calabo Herbal Product Jester Marketing a Facebook page. Pwede sub, like, share, follow, and pwede mo mag-message, mag-order diha dapita kung gusto mo mag-resell or mupalit sa ato ang mga produkto diri sa Calabo via COD or cash on delivery. Anyway, plus start ninyo, of course, kiniyan yung DJ Michaeling. O kini po dyan yung gwapong taro ay lumping. Kini, ilalubaba Plasta na po tama yung kanta niya. Umanyuban na po tanning style Ano po yung mga pakato-kakatong ni plasta ni karong mga orasya o ginaot nga inyo ang duyugan. Aron siya kamu mabuang. Tod, kini atong programa geto kanato sa Jester Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisis pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay sangkap nga Calabo garlic, lemongrass, turmeric, uluyan, dilaw. Tawa-tawa og banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo ug sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian. Tudas ginama sa Jester Marketing. For more information, contact Mr. Calabo, Jesse Castro, Sir Renobe sa 0930-973-6009. Hala sige, mayong utog, mayong paglanog-lanog, pagpaminaw. Sa gihapon, diha ka ninyong tanan. Kumusta tanin nyo, especially kining uban ka nato nakaabot sa tong pagsibya, Lolo Baba. Gani mayong pagtutok kanyato diha karon labi na diha dabita sa 88.1 Line FM Santo Tomas. Yes FM Arasasan, Go FM Trinto, Line FM 88.9 Tubigon, Bohol. Connected 96.5 DXNJ Radio Provinciano Maasim, Sarangani Province. 99.5 Gold Bayugan, 94.1 Line FM Hinyatuan, 94.1 Big Radio Bayugan, 99.9 UYRG FM Radio Gindulban, Bohol, 88.3 Line FM Badas Placer, Line FM Barubo, 98.7 Radio Tribo Madrid. Mo ni siya mga dapitan ni mga stasyon nga nakatayap sa tuwa. Daghang salamat sa inyong paggubanuban kanyato diya. Kung nabot man ka sa itong pagsibya karon, ala sige, plus star na kay magkumbirat ta, pagpalagsik sa pagpahimsog sa kalawasan, ilabi na sa mga pagpaniud ko karon. Ay, nanti ka, how many times did I told you? Na mag-inom ka ni ato ang Angelic si vitamins. Pag gani maniud to na gani, dapat sa buntag pa lang gitumar ni mo ni. Para kompleto resistensya immune system ni mo, himsog, baskog, tanan, protektado pa ka. Ganyan nga mukha, nindot nga pagkatulog, inom sa G Sir Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinakabiktimong vitamins, nga doon niya yung mga herbal content, kunyo sa mga minerales, mudipinsa sa imong kalawasan, batok sa mga virus o bakterya, Yes, Sir Angelic C with sodium ascorbate niya siya. Mura ni vitamins niya ay herbal, Ay lupit So ano pag hinihintay nyo? Bilhin niya, What is the waiting for? What is the waiting? Anyway, plus startan ini atong programa diri karon, Lolo Baba, og tuod sa mga uban ka nato diha karon nga nagamuni-muni, naginumdum sa mga kagahapon. Lahi na laging ka himtang nato sa una og karon. Di ba tiyaw mo na sa una, Lolo Baba, ang mga lalaki magtambay sa mga kanto, magatang og mga muagi mga cheat nya hit. Wala pa nang uso ng mga harassment catcalling, wala pa nang mga ingana. Okay pa kaayos tanan.
wala pa'y problema, di pa ka mapailag kaso manitsit ka. Psst, psst, psst. Karon either kung mangnitsit ka magduduha na ka kay base niya gilamat ka diha or naingkanto nagpanitsit sa imuha no, or kanang panitsit sa imuha matingala pug kanila mura na sila og mga kuan, mga bumpera, mga taong kuan manupsup og dugo. Duga. Di kumpiyansaan. Moingon sa imuhag, "Dong, 150." Ay nako. Anyway, padayon ta. And sa Facebook kasagaran nakatambay naman gud pod sa bangoban tuod no. Oo, sa may ngana aron dito na mangita og ilahang gustong relasyon. Sumuna nga wala kayo nagtambay sa mga kanto-kanto kay diha na dapita pahimulos ug diha na dapita mangnyawat ba nga unta na ay makaila lulubaba inga na ba ka sa una. Okay, wag yu ko anya mga bisyuha gyud. Pero sa unya, kasagaran po sa mga babae, dili gid kay kagupahan, wala kay uso mga make-up nga mga kwan. Ang ubang gay mga babae, mga buhok matikdan ninyo sa unya di kada 70, di kada 80 pinaulbo ang mga buhok kamurag bag-ong mata. Pero karon magtan-aw pag kumpiyansa ka, ha? Kumpiyansa ayaw. Kasagaran sa mga gwapa karon dili pod mga babae. Unya katong uban nato no sa unya adlok og mga ngit-ngit. Madlok sila sa mga kababalyagan. Kanang mga yang ginabuhat niya kay base niya mga maligno, engkanto, usaban niya mga ungo, diya pita, Pero karon malipay pa. Magbiag pa. Wadto pa sa ngit-ngit. Unya sila dito mismo magbuhat og mga kababalyagan. Unya to po tapos kading sa unya pod may kiling pag birthday kay nimo daghang kay mga regalo. Ngay mo madawatan. Diba? Kabalo jud ka nga nyagid sila pagtagad sa imo wala pa ulo usuan ng mga kuan, mga sabaya mga gadget no? Pero karon pag birthday nimo mas daghan pang notification. Di ko man makaon yung inyong notification Di ko niya mapil ang inyong pag-appreciate sa kong birthday. Pag birthdayan ka dapat ikaw yung mag-celebrate, ikaw yung magluto, ikaw yung maganda, ikaw yung magpakaon. Wag kita kasuhay kadungog niya niyang birthday nimo. Ay sige pakaunon ta ka. Kasi yung mga higala, uy, birthday niya, libriyon ta ka na. Kuwan ka, manurit ta. Palit ta dulaan. Palit ta sa ninya, para wawaw ang imuhang sa ninya. Gani no, mo na gid na siyang kahimtang nato karon, mo nang dawat-dawat na lang ta kay mo na siyang gitawag natog new normal lulubaba. New normal lagi kayo niya. Labaw na itong mga panahon sa unang noon kapag nadapak ka at nasugatan, lagyan mo lang ng alkohol. Karon, kapag nagmahal ka at nasaktan, uminom ka ng alkohol. Gani, sakit akong heart, pre. Naka-alcohol ya, pre. Alcohol sa tutunan o sa singkasing. Na resulta, hilak-hilak na yun. Nahalangan sa alcohol, may kiling. Gani, nahalangan siguro sa alcohol siguro sad, nga ilang giyarok. Maunang inganang naghilak-hilak na noon. Anyway, sa pailain di alulubaba. Dagan pa. Kanyang uban nga, butang natog, naghahalikan sa... sigurado yun ka nga babae, yun niya, o lalaki. Karon kay burag magdumili niya ka, ha? Kay base niya, kang imuhang kuhaan mo, kahalikan niya mo. Murag time siya, babae ba niya o lalaki niya? Muganyod man ang iyang simod sa ko ang kuhan, bungot niya ko. Murag haitait ba?
Ako ray kilon. Pero kini the best lulubaba. Pag musulod gani ka sa balay, sagaran mo ingon sa mga tao gituod sa imuha. Uy, kanindot sa imuha ang balay. Wow. Di ba? Oh, pero karon kining call. Namoy kuan wifi. Unsay password? Password dong kay pauli niya. Grabe bukan nung. Paano lang gani ko? Kasi password nung. Pauli niya lagi. Unya na kumuli bago bagay nagsugod ning programang tutok pakatok sa udto. At tambay lang ko ng mga 30 minutes sa 30 minutes. Pero unsa pagi password nung kay para makakuan ko ba makatanaw ko sa Facebook Live ni Mike Killing char. Pauli niya lagi. Mo lagi niyang password. Pauli niya. Dapat tanyain yung botos yung mga password, ha? Dapat ilisan yung mga ngalan sa mga password bitaw ninyo nga kanyang kusog kay makigamit niya tapos walay ambag. Sa inyong panimalay, sa inyong negosyo. Sa mga kanyanyan. Dapat yung password sa inyong mga wifi sa mga coffee shop. Ang password ilisan nyo. Bayad muna. Bayad muna. Para magsigig order ang inyong customer ba? Order ka muna. Order, kain ka muna. Ano ang good ha? Ikaw niya ba yung ego niya? Ikaw mo niya sayo niya ha? Anyways, mga kabisyo, my love, so sweet na to diha. Basta mo na siya, no? Mabaguhan kita pero dawat-dawat na lang ta sa ato ang situations to ang palibot karon kay ganun talaga Oo. New normal, dawat-dawat na kita niini sa unang uban. Mga kabisyo, my loves, kailangan jud matag sayo mo trabaho. 'Di ba? Karon kay murag katong time nga nag-pandemic, pwede raman di mo trabaho sa balay. Pwede raman di ay ng work from home, no? Ang uban gani, mag-record na lang. Sa radyo nagtrabaho, nya padala lang tuod sa technician. 'Di ba? Pwede raman din ang ingana di ay, no? Pero magdepende sa management kung mutugod sila, giyahay naman kay kapre. Duty lang ka pero record ka pero adyo kay time in ba? Mag-abot ra mo sa HR. Hindi ka duty sir. 2 hours man imuhang kuan on board. So 2 hours ay bayad sa imuha. Naiuban ka ng mga work from home pero ang ginabuhat nag-out of town, no, nag-outing, lagyo kay pang-abtan. So pwede ra ba dai nga na, no? Si term tawag na nila oy kanang kuan ba? Basta na term na something, no? Pwede ra mo trabaho sa layo. Unya ang iyahang mga trabaho anyway naraman sa computer. So mamanage agit pud sab niya, especially katong mga nagabaligya online, naga-trade online. Pwede ra man dai tuod nang ingana, no? So mas ginapili sa uban mo trabaho karon sa balay, 'di ba? Kay naang pamilya na manak makita, mapakaon, nga tapos less hassle sa pag matag sayo sa pag ili sa mga sanina. Mahurot na lang mo sa nina kay perminti kang OOTD or outfit of the day. Hurot perme kay wa may usong uniform sa opisina, palitag uniform di pod suoton. Mao gyud. Sige lang og kuan, pag magtrabaho, shot na pod. Dagang kay kasangitan ba? Amo nya nga nindot pag work from home kay relax gyud kay pag magtrabaho, splak na budya ka, higda budya ka diha, kaon ka diha, luto ka diha. Nya makatipid jud ka sa mga gastos jud taon nimo ha. Kunya uban diya samtang nagtrabaho, tanaw-tanaw pag Netflix. Lupit mo, ikaw na talagang pinagpala, ha? Anyway, padayon ta nimo mga kabisyo, my love, so sweet. Ilabi na sa dugang pa natong mga pampahimsog sa kalawasan. Especially karon mga panahon nga dapat nakay pamproteksyon. Kablo ko nakay maintenance sa imong high blood di ba? Di pa pwede nga dili ka magtumarog maintenance. Dapat permintin nimong inumon maintenance gani no. Dapat maintenance nga imuhang tawagan na kini mag-skip kag adlaw nga dili ka mo inom niya na mo na. Sultian ta mo mga bisyo, bago lang ha.
sa ako ang amo ang kauban diri. Actually di kana mo siya tantong kauban but kay sa Manila man siya na-assign. Niabot lang sila diri sa Davao para duday asikasuhon na transmitter. So nahitabo kabisyo my loves, high blood gid siya no. Katong time mawala lang gid siya nakainom siyang maintenance. Hinungdan nga ning atake ang iyahang high blood. Murag na stroke siya pinakalit. Anang full stroke yun ba? Hinungdan siyang kamatayon, hagba siya niya. Dugay ba siya na ibalaan sa mga kauban sayo sa buntag. Di ay tuod, nagpanginta sila, nakita na lapisay na gid sa salog. So moto, loy kayo, gidala taon niyang patayng lawas karon sa Manila. Okay, naman dito iyang pamilya, taga dito man sila. So pag maintenance gani sa imong high blood, di jud ka magdumili sa pagtumar niya na no. Every day dapat magtumar jud ka niya na kay ang pag-spike sa atong blood pressure magdepende na siya sa tuwang emotion, sa tuwang palibot, sa tuwang lifestyle. Oo, sa imuhang mga pangunahuna. So daghan kayo mga causes nga pwede mo trigger sa pag-spike, pagtaas sa imuhang alta presyon. So inubanan sa pag inom nimo si mga maintenance, mga bisyo my loves. Kung nadyo ka niya na, kung say prescribe si mo sa doktor, inuma. Pero kung wala man gani, okay ra gyapon usab. Kinatay kalabo plus with garlic, lemongrass, turmeric ug kalabo leaves. White o green ang color sa capsule niya na. No, makatabang ni siya mo alibyo sa high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer, guban pang mga balatian. Ipare sa kalabo with mangosteen para optimos ang kombinasyon. Kalabo plus herbal products ang pinakamaayo nga food supplement ora mismo ang epekto, di ba? Nasayta pag garlic gani makatabang na siya sa pag-reduce sa imuhang blood pressure. Doyog ta dahil sa tuwang panaguban, alas 11:33 na. Kini ang tutok pakatok sa udto. Ang iyang pag-ibig yan, ang dami mo